ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Duha ka mga high-ranking members sa Communist Terrorist Group ang nasikop pa. Adunay live update si Luan Mirundina. May Yes, Bob, human sa pipila ka buwan nga surveillance, hingpit na gayud nga nasikop ang duha ka mga gitumbok nga mga high-ranking members sa Communist Terrorist Group nga naglihok dinhi sa Central Visayas. Giila ang mga dinakpan nga sila si Reynaldo Luega Camacho alias Ray, alias Teddy, alias Jeboy, alias Val Camacho, 50 anyos. Si Camacho ang gitumbok nga secretary sa Kumiting Regional Central Visayas Regional Communication Central Visayas Regional Operational Command. Siya usab ang commander sa Kumiting Regional Negros, Cebu, Bohol, Siquijor Regional Finance Tax Implementing Group. Staff usab siya sa National Operation Command ug kasamtangang National Finance Commission staff sa Communist Terrorist Group. Akusado usab si Camacho sa kasong murder sa RTC Branch 47 sa Tagbilaran City. Uban niyang nasikop ang iyahang common law wife nga si Carmelita Heraldez Cañeda, 48 anyos, kinsa gitumbok usab nga sakop sa Kumiting Regional Central Visayas ug regional staff ug kasamtangang National Finance Commission Operations Group for the Visayas. Atol sa ilang pagkasikop, nasakmit kining usa ka caliber 45 pistol nga may mga bala, duha ka fragmentation grenade, duha ka caliber 38 revolver nga may mga bala ug nagkadayang matang sa explosive device, explosive components ug subversible documents. Nasikop ang duha niadtong Sabado sa alas 5:30 sa buntag dito sa Barangay Tulang sa Hitafe, Bohol. Og kaganihang buntag, Bob, napaubos na sa inquest proceedings ang duha og napasaka na usab ang mga kasong illegal nga paghupot og armas og explosives. Og so far, Bob, mo kanang latest nga atong nahipos gikan dinhi sa gawas, Bob. thank you so much, May, sa imong live report.